What's up mga kabisaya? Kumusta o good morning kaninyong tanan mga kabisaya? Welcome back sa among YouTube channel, ang Bisaya Vlog Official. So mga kabisaya, ang among pagabuhaton karon nga tips mao ang How to make candle. How to make a candle. Unsaon ang pagbuhat sa kandila mga kabisaya. So atong i-experience na sa atong kinabuhi mga kabisaya sa among vlog ang unsaon ang pagbuhat sa kandila aron makaibaw ta. Karon mga kabisaya, niari kami karon sa simbahan sa San Juan de Sagon Parish Church sa Dakbayan sa Toledo City. So mga kabisaya, dili na nato dugay-dugayon pa. In 3, 2, 1, let's go. Hey, Bisaya, hey, morning Bisaya, hey, yeah, Bisaya, hey, kahit Bisaya, hey, yeah. Kung gusto ka nga mo hamagalas suway, ayaw lang kumpiyansa do, kasi buwano ne, Bisaya, hey, morning Bisaya, hey, yeah, Bisaya, hey, garbong Bisaya. So mga kabisaya, dara na ang materyales sa pagbuhat sa maong kandila mga kabisaya. Ang hilo o ang kawayan nga tanganan sa hilo. So mga kabisaya, ato na doon si Ariel, ang atong amigo nga ubihan. So mga kabisaya, atong tanawon mga kabisaya kung unsaon ang paghikot sa maong hilo mga kabisaya sa tuloon. pag kuan sa kandila nga ma-plaster siya sa stick mga kabisaya, samaan ni mga kabisaya. Ingan rin siya ka-simple mga kabisaya. A few moments later. Tara na mga kabisaya, giandam na ni sa tong kauban mga kabisaya si Ariel ang maong hilo mga kabisaya. Dara na, ipangladlan na niya mga kabisaya para sa pagbutang na lang, sa pagbubo na lang sa maong gilanay nga kandila mga kabisaya. So simple ra di kayo mga kabisaya. Simple lang dyan ang pagbubuo. Usa sa ni sa panginabuhian mga kabisaya nga pinubre, ang simple nga pamagi gyud mga kabisaya sa pagpangitag kwarta mga kabisaya. Sa unsaon pagbuhat sa mga kandila sa katong wala pa naka hibalo unsaon pagbuhat sa kandila. So dara na mga kabisaya unsaon ang pagbuhat sa mga kandila. So simple ra kay mga kabisaya, hilo ra. So itos mo na mga kabisaya. So ato nang tanawon mga kabisaya. I know kabalo ko og excited na sad kay mo. So tara na. Ini di kabisaya.
Gusto mo yung magagabot ka po mo. Kuha na yun. Dara na mga kabisaya, ibubuan na ang maong kandila mga kabisaya. Ang katong hilo day hilo. So mga kabisaya, ingon na day mga kabisaya ang pagbuhat sa maong kandila mga kabisaya. So simple rin jud kayo mga kabisaya. Kugi ra gyud og diskarte mao gyud kinahanglan na to sa mga pobre nga pagpanginabuhi mga kabisaya. Madiskartihon ta sa atong kinabuhi. So dara mga kabisaya, A few inches later. dara na mga kabisaya, balik ko na paliktos mo mga kabisaya sa tag 2 pesos. So wala pa ni mahuman mga kabisaya, gagipauga pa ni. So A few moments later. mga kabisaya, dara na mga kabisaya, tagpila na siya yun? O tag 2 pesos mga kabisaya, mao na ni siya pinis no. So mao na ni siya pinis mga kabisaya. Paugaw na lang ni mga kabisaya para ma-display na ni niya dito sa iyang tindahan. So dara na mga kabisaya, tag 2 pesos. Kabisaya, ang pagbuhat sa mga kanila mga kabisaya mao ang tag 2 pesos. Tag 2 ang buok mga kabisaya. So lahi sa itong mga tag 5, tag 10. So mga lain, pero inglanin gyapon ang pagbuhat sa maong klaseng kanila mga kabisaya. Depende ra sa gidakon nga imong buhaton og So mga kabisaya, welcome back to our YouTube channel. So mga kabisaya, nakita ninyo kung saan ang pagbuhat sa mga kandila mga kabisaya. So mga kabisaya, sa katong wa pa naka-subscribe sa mga YouTube channel, just comment mo sa ubos nya, subscribe mo para updated mo sa mga next video nga pagkahimo ang mga kabisaya. So mga kabisaya, don't forget to like and share this video and also subscribe to our YouTube channel ang Bisaya Vlog Official. See you there mga kabisaya. Thank you and bye-bye. We are sa Mindanao.